Hi, maadong buntag. Daway bata nga nangahot, gikuto naman kahading bataan ni, takta naman kadinaho. Pitag ko lang yung mga binabay ko to. Lagaw saka. Kau les. Dia mana mulayas, muli mendiay. Mulayas mo ka. Lah. Kau. Ha, magi mong bag. Ipadato mo si Nina. Nasadang? Padato si Nina. Kaya mulayas naman. Hala, layas. Gini na. Lala, keren. Sanilas, maruga pa na yung sanilas. Sanita na ninaog. Lah. Ito sinadang. Nagrihin na. Tuwa lagi? Yung kibad din lagi? Tuwa na lagi. Huy! Tuwa na lagi. Hala? Hindi pa magtanaw. Sakay babaw, magtanaw, Dan. Hala? Sakara. Agirang. No, uli. Nasa tayo masako. Ole. Dagan na padang. Di, masuk kamod ito. Tagbangan, masuk kamod. Uy! Ato dagan ba? Oh no! Di, masuk kamod. Huwag tagbangan. Kaya lagi matabang kayo na arang isag ha? Bebe. Ang siminto. Lala. Huwag na ko nang. Halik ka ng kaso. Dagan na din ano? Uli! Lala. Uy, naku dong. Siga na tuhod. Di, batang lakawan dia. May abot ang midaras tumoy. Arapas masa kaso mo lakaw. Uy, hala. Uy, mauwaro kayo dagam na. Langit arangit ngita. Ara magaag dagam sa palibot. Nato na. Ha? Hala. Mauwan natin rin karon. Hala. Naglangit na arangit yung mahala. Arangit yung maglangit un. Na, magkaon kita mo buot. Mana? Kana! Maju! Maju sini. Ay, salamat sa ginawa ka ng uwan ng gagod. Murang maglayang uwan na kayo, murang maglayang ang hangin. Bagyo man tingali ni Dam, hawa. Pabantay ha, kayo gabi. Hindi, pabantay. Ningawan na gagod. Salamat sa Ginoo. Kaya ningawan na. Wala isang uwan na kay may hangin-hangin. Mau na nag-iingan ni Kuan, Marco Pel. Nah, hindi pa kaya nagpapika nga ng liki. Dalang baga pagkadugdag Nguwan pa din yung dya, kusog. Lipa yung mga tanong ni parami na tubigan. Nari na hangin. Nalagay low pressure. Dari swimming pool si Dalton dia. Wow. Grabe man ang lakaw-lakaw ng Dalton dito gani ha. Da, gukod lagi pag-uwan. Hangat pag marjik dang. Kaya nang bigyan og dagan. Kay? Alam, swimming ka? Paswimming ka dang. Patang ka na parang kami. Buk aja na. Oh, patang ka ba ka parang makasuhay po? Lagi kayo ko na unang uwan. Unang uwan, delikado. Dapat sa agad duto. Des na agad kay kuara man to taligsik. Karang uwan na agad. Uwan na agad run. Makalipay ka pa ganing uwan na. Gahapon rabi initak para hong gahapon.
Huwag ginuubutan ng kadyo. Gusto itong mga doon sa isang ihatag. Ano naman? Sige, ingon nga. Uwan anta. Inguwan mo ka din. Ala. Basag matabag pa itong ang palidya. Kag-iwan man karon. Makarabis pa ko ito. Ganiha kay kuam man hangin. Diyan iwan. Karon di na. Wala na rin silib. Silib man na rin. Nakarangawasa ang sahod. Silib daw rin nabasa ang sahod. Na. Siliban sa uwan kani ha. Kay uwan na hangin. Uni nga naghangin dari. Dari papadong og mga tubig. Ngayon para kung uwan maligog kus uwan sa kuan man di ay unang uwan. Basig mo ka. Daot. Majo gawan ni silib dang. Ning kuan nag-uwan street na. Mogrete ko happy birthday ni Ate Mercy Intira Baloch. Ate Merce and family. Hi te. Happy birthday nimo te. Hinawat pa nga tagaan pa ka og taas na kinabuhi og healthy ka na imong tibuok pamilya. Love you te. Salamat sa suporta. Sorte ka sa imong birthday te kaning uwan. Kaning bunot-bunot na rin. Mao na gid nag-among gipangita nga uwan. Pero na grabe gid init pila to ka buwan. Nagasam ka ginhawa og bulakaw og karang nay udto. Grabe gid inita kadto gumangnaw nga pagtung na. Salamat sa Ginoo kaning uwan na gid bugnawa na dili ang mga aping. Hoy ka baki. Kumusta man ka diha? Nalipay ba ka kaning uwan? Hoy baki. Mo ni kahadlok ka dai isa. Kadingan man ning bakia kaning tago. Gos. Kalawan mo urong na paralyze, mo ni hook. Gos. Hoy. Ha? Hay ba ning bakia nga tawo na nag-uwan? Lord, siguro ning bakia nga tawo na nag-uwan, bis malipay ka ni uwan ang tago na suok. Nag-post mo ko sa Facebook kaning uwan na. Dahil mga ning comment. Nga gid ako pong nagbaro pa ning uwan. Basta siya kay uwan naman. Sa klapi ko pa ning uwan. Sa maribuho ko pa ning uwan. Maadun ni kayo ni alimuot. Gagabi itugnaw na. Pero problema naman. Itugnaw na po dun sa wana ko ika. Dagas-dagas ang mga gabi. So, madas limuil. Ako gagas ang tada nag-unlan. Huwag tugnawan. Kaya karong buwan na. Katapusan sa Mayo. Tinguwan na din na nga sa June, July, August. Uwar na diha. Yung bagyo. Maadun na po. Ganahan man kung uwan. Kasi init pa ka ito man. Agaban po di sa lagahan. Sige guwan kaya basin ko noong mag-landslide. Mo, dahili ko ng juta. Pero dagre di mo kumahadlot si inda anak. Kung pabuhat sa Ginoo nga mo dahili. Ong di. Ginoo naman siya nabuhat sa tanan. Kung anong di tamahadlot mo sige guwan kaya di lagi ng juta mo dahili. Di lagi ng mo landslide. Maaasuntang mo parado na rin uwana. Wari udah undang. Kaya makatabi mo nas kabasakan. Mag-green na po. Yung basak. Wala agme. Nagsige na siya duguan karong adlaw. Dami sa ila at Esther. Ningari na ganiha kami Florami. Si Dalton sa Undoy. Unja. Nagpabilin ko. Wapa ko ni uli. Sila Florami ganihara ng uli sila Undoy. Pista dari sa ila at Esther. Dari sa Katipunan. Ag mga tao ng lakaw na. Kaya naman dito kalingawan sa basketbulan. Naiduwa. Wa kumadto ka na ipulta. Mahal ko nagbayad. Dasa masamo ka ng basketball. Nakainimdam ko dastring tuig. Patong na ay nag-uyab pa minilimwil. Yung araw pa nga adlaw. Namista mi dari sa Katipunan. Sila at Esther dito panahon na kaya na pa man sila bilyaran. Ang sa adaghanan ng giduwa. Dasili mo kay adik man nagbilyard. Una lang nga po ko kanta-kanta sa Bijuki. Pag undang na nakagkanta sa Bijuki niya tugos bilyaran. Pagtanaw pa ng limul kay ning pusta man.
Diyan ka nga nang butang nga kontra na labi ng mga sabong nga na. Basta kaya mga pusta-pusta. Kontra na dyan kaya dito kugurahan. Silimol kay grabe na mga gara. Makainom na po siya. Ang gara naman na itong site sa bula. Diyan, lagi dyan ng pusta. Mau to grabe pang tanah si sang gida budabuhan. Bisag di pag mirad to barag asawa, na si sang gida budabuhan kay kadi lay ko ganahan og nga nga manugal. Bisan pa og kanang nay poster ng basketball. Pusta og kanang mga manok. Sani para mga pangpustahan diha basta kay magpagawas og kwarta anza magsugal nga na di ko ganahan jud. Sopak diyan sa ang kabubuton. Mao to ang gida budabuhan si Limuel. Ang isang ginandaan nga mo na yung kontra. Di ko ganahan og mag-inom-inom ka. Di ko ganahan og sugal-sugal. Ang sakay ng supak man sa masabot. Mao to ang ginabudubuhan. Papanguya pa ni mo daan na haningon ko nga. Di ko ganahan og manugal ha. Di ko ganahan og mag-hubog-hubog. Okay na og mainom. Pero di pud palabian kanang ginagmera. Sa itong panahon na pista lagi, dagay inom, nagpalabi man. Lahi ko kamalita jud ko basta musupak sa among kasabukan. Kay pagpanguya pala mandaan ingon ako nga ingani ang kang sugton. Pero may mga kondisyon. Di ko gusto og mag-inom-inom kagdaghan, kanang hubog na gadud, kanang magsuka. Di ko ganahan nga na jud. Unsa karang magsugal po, di ko ganahan, labi na magsabong og manok, kontra na lang. Sa katong ingato, isang gibuhat. Imposta man si Jas Billiard. Sugal gihapon to. Labi na isang gapusta, pila to kalibo. Grabe sa kong tanah kay karang sugal lagi, isa na sa manunuway. Mga di ko ganahan dyan. Bahala na to mga nitanaw daan nga mga manugal. Pasensya ka adyo ninyo, kaya di isa ko ganahan na ng mga butanga dyan. Kontra dyan na sa kabubuton. Mga to, grabe yung pangadyo nilimuli pa sa ilo. Yan siya nga di na kung siya utro. Wa nagadabat si Zani Otro sa kadang hitabo to. Mo inom si Za pero gamay ra. Kaya umang suko-suka na kali. Punta pa na naho. Ma, surok ang dugo jud. Lam jud magbud si den suka. Puntang gazud ko. Umuli si Za dari. Wa pagaling si Zani abot. Ako na si Zan kasidan anjud. Ni ko bante ka ha. Abot dari. Basi mag-inom-inom pagka. Di ra jud ko musugot og nga na jud. Kay gubot ka jud ta. Pagkig subagay ka jud mo ang ina siya. Okay ra na og mo inom. Karang kamay ra, matulo ka labok nga na. Diyan ang magsusapinday sa kahubog. Kaya ha nga bunawan jud. Mo jud ay kontra jud na jud. Di jud ko ganahan nga na jud. Kanihan ato kus merkado kay na may mga baligya ditong mga ukay-ukay. Nanguling ko ditong mga dress. Unsa kay wa may mga lami, mga gisiun man. Wala mo kumuda dyan ng palit. Sa una, basta ingarong pista. Pao man takuro ito sa basit bulan, ini kagabi, nas disco. Pero karon din na sa kuganahan dyan. Muli ko sa gabi, maghuwat ako, garang may kuha ang gurari nga isa. Naman si Mama Julie, siya may assistant ni Ate Esther, si Ate Gugas. Siya luto man siguro pa si Jagsuman dari. Pao sila sa kwarto ng pahuway, kay labog wetaw na nga un. Pangukad ni Julie? Ha? Pangukad? Kaya na mga un. Dere? Kabogsa. Na? Tao, bitaw. Shout out, Daniel Gara. Shout out. Murag, Meksikano. Mabit halagang naon na suga, kaya marang maputi. Ako ka murag baki. Zaw ka, tapos ngit-ngit, ito mo pag naong. Mapasagara mataruna, para malamdag itang naong. Oo, hindi daw. Sugali ka ng buko,